Hala ka, uy. Na-intrigue yun ko guys, aning trending kayo nga music karon. Ganing, ambot asa ni nagikan nga music. So nitirang ko, nitiradang ko diri. Walang music gani nga ting ding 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 ding. Malingaw pag ko magtanaw sa mga kuan ka nang nasa social media nga. Ay, malipayan kisan sila nga mga batanon bitaw. Na apil ko oy, bahala tigulang na. Pero lingaw kisan ko kay ito mga anak sila dayon. Tang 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 tang. Ting ning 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 just maning igat-igat po kog apil so mao ni karon ang trending. Asang lingaw gyud nako gyud gikan kog trabaho. Sagdi lang ko niya guys ha. Ano lang, pang good vibes lang. Cheers guys. Thanks for watching. Okay guys.